Father God, we thank you, Lord, for tonight. Salamat sa imong pagkamaayo, Ginoo. Dalaygon ka, O God, sa walay katapusan. We believe, Lord, that your presence is here. We believe, O God, nga doon na kay buhaton sa matag usa ka namo. Wala lang miming anhi, Ginoo, aron makadawat mukat-on sa imuhang pulong, O God. But Lord, we decide, we desire, O God, nga mahimong mausab mi sa mga pulong nga imong mahisgutan karong gabiuna, O God. We give you praise, O God, bisan pa, Ginoo, sa imuhang pagabuhaton sa matag usa ka namo karon. Holy Spirit, fill this place, O God. Fill our hearts karong gabiuna, Ginoo. Dalaygon ka sa tanan sa walay katapusan. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Ignay mo ang tapat, igna nga. Ready na ka sa pulong sa Ginoo? Andam na ba imong kasing-kasing? Amen. No, so kinsa man nakasugod diri sa ato ang Change Sunday. Amen. No, nagsugod ta duha ka Domingo ang ning labay. Change destination and direction. Naghisgot po ta about change heart. And karong gabiuna maghisgot ta about change priority. Ignay mong tapat, kumusta imuhang priority sa imong kinabuhi? Kumusta ang imuhang mga priority unsa pa ni kaning imong gipang-una, listahan, gipang-una nimo sa imuhang kinabuhi? No? Before ta magsugod mga igsoon, naay usa ka istorya dito sa laing lugar, sa laing nasod. Nay usa ka dato kaayo nga usa ka persona, mayaman kay siya, naa siya sports car. No, siguro mga nagkantidad ni siya og mga pinakaubo siguro nasa mga 5 million. Imagine usa ka sakyanan nag-cost og 5 million. No, nakasakay na ba tag worth 5 million nga sakyanan? Usa ka persona mga igsoon, samtang excited kay siya, samtang gi-deliver sa ilahang balay ang iyang sakyanan. Excited kay siya nga iyang drivean. Excited kayo siya nga iyang ituyok sa ilahang syudad. Samtang nag-drive siya, dayon ning hapit siya sa usa ka grocery store. Iyang gihunong iyang sakyanan. Wala siya kabantay nga naay dako kayong 10-wheelers nga ming agi. No? Samtang pag-agi sa 10-wheelers, ang iyahang purtahan wherein sa drive seats nga side nabunggaan man na siya. Perti niyang kuyawa, perti niyang hadluka. Siya nga, ala ang ako ang sakyanan. Unsa naman ina, dako kay damage. Imagine mga igsoon ang iyang sakyanan worth $1 million. Nasuko kayo siya, gibiyaan lang siya sa 10-wheelers nga nakabangga niya. And here we go, after pila ka minuto na ay pulis nga ning abot. Ug kaning tawhana usa ni siya ka lawyer in profession. Samtang niabot ang pulis, mingdalagan siya kay iyang gusto i-report niya ang panghitabo. Sir, na-hit and run ko. Tanawa, guba kayo ang akong sakyanan. Damage kayo, mahal ra ba kayo akong palit ani? No, damage kayo, tanawa ang say nahitabo. Og ningon ang pulis sa iya, kay naka-identify man ang pulis sa iya. Ingon siya, sir, di ba lawyer man ka? So, lawyer ko ngano di ay, unsa day kay labutan sa ako ang pagka-lawyer sa damage sa akong sakyanan? Og ningon ang pulis sa iya, sir, wala ba ka kabantay nga ang imuhang wala nga kamot putol na? Pagtanaw niya sa iyang lawas mga igsoon. Hala, naunsa naman ni, ang akong Rolex nawala. Igsoon, that story siguro kanang dili siya kayo, parang dili kay natong magets, pero I want you to understand katong usa ka lawyer, ang iyang giuna-una puro mga material ba? Priority niya sa iyang kinabuhi mga material nga butang. That's why giignan siya sa pulis nga naputol na ang iyang kamot, nawala na, ang iyang gitanaw pa jud ang iyang Rolex. Kabalo ba mo pilay kantidad sa relo nga Rolex? Sin makuyawan tay, search nato na sa Google ha, kung pilay pinakaubos nga price ana. But tonight, gusto ang Lord tudluan ta nga mahimong ma-align ang atong priority. Gusto ang Lord nga mahimong tudluan ta niya nga mukat-on ta, mausab ta kay our priority, nag-identify ang atong priority sa atong kinabuhi. Nahimo na siyang ma-determine ang atong kinabuhi pinaagi sa atong mga priority in life. And pinaagi sa priority sa atong kinabuhi,
mahimong ma-determine ang ato ang everyday nga ginabuhat sa ato ang kinabuhi if we really truly care sa ato ang life, especially sa butang sa kalibutan, especially butang diha atubangan sa Ginoo. Excited ba ka nga mahimong matudluan ka sa Ginoo karong gabi una? Because I do believe, mga igsoon, there's no such thing as busy. No, there's no such thing as busy. Ang word nga busy is meaning wala lang ka, dili lang nimo priority kani nga butang, that's why busy ka. Tama ba? Kasi dili nimo na priority, that's why wala kay time para ana nga butang. Tama ba? So tonight, God wants us to learn and God wants us to change para mahimong ma-align, ma-set ang ato ang priority according to the will of God. Amen. Igna imong tapat, gusto ang Lord ma-align imong priority. Amen. We're not just talking about our priority in life, but God wants us nga mahimong matudluan ta, nga mahimong mauna nato ang Lord above all things sa ato ang kinabuhi. Buot ipasabot, mahimo nato siyang Lord sa ato ang life. Amen. Now, sa ako ang profession, every time nga naami presentahan nga mga clients, I always kanang say this sa ilaha, ma'am, unsa may priorities nato sa ato ang life, no? And nag-interview ko mga igsoon, gikan mi og Zamboanga, naabot mi kaganina mga 7 AM kay nami business nga training gibuhat diadto. 6 out of 10 nga mga gipang interview nako, muni lang mga priorities sa ilang life. Number 1, to build a new house. Number 2, brand new car. Number 3, vacation or travel. Number 4, job, promotion, trabaho, promotion sa trabaho. And number 5, relationship. No? Mao ni ang out of 10 ka mga tao, 6 of them, pareha-pareha dyan sila og mga priorities sa ilang life. Makatugod og bagong balay, no, renovation sa balay, brand new car, nanay sakyanan pero gusto pa jud og another brand new car, no, vacation, travel. Most of this kaning gusto mag-travel, magbakasyon, mga young professionals. Nag-start nga, nagsugod na og income, gusto kayo na sila mag-travel. No, kasi nga sabi pa nila ang time dili na nimo pwede mabalik. Ang edad di na nimo pwede mabalik, pero ang memories pwede, di ba? So, muna kasagara ang ilahang mga gibang tubag sa ako. Out of kanang 10 people muna akong na-interview sa ilaha. But according to the book of Colossians, chapter 2, verse 6, you know what? Most of the people outside, naghuna-huna dun sila og ang ilahang priority dun sa ilahang life is para sa ilahang kaugalingon, para sa ilahang pamilya. I'm telling this sa inyo, dili bot ipasabot nga dili sayop ang mag-set ka og priority sa imong life. But most of this kanang ako ang na-interview, guys, is puro lang sa ilang self, sa ilang kaugalingon, sa ilang family. Nag-prepare sila para sa ilang future, but wala sila gi-prepare, wala nila gibutang i-align ang ilang priorities when it comes about eternity. Tama ba? No, usually every time nga na ako'y ma-interview ng mga clients, mo dyan na ang ilahang. Siyempre, ginaman ta sa business industry, naman tayo na, no? Most of the time, na ang kasagaran ato yung tubag. Pero we forgot to prepare our eternal, our eternity. Kinahanglan siguro ma-set po nato atong priority. Tungod kay gusto kay ang Dios atong kinabuhi, may mong ma-align nato atong priorities aron makaibaluta or ma-motivate ta unsay angay nato buhaton as a leaders, as a Christian. Amen? Tama ba? No, ingon ang Bible sa Colossians 2:6. After we receive Christ as our Lord and personal Savior, gusto ang Lord nga magkinabuhi ta continuously living with Him, living by the Word of God, living in His will, living in the plans of God sa atong kinabuhi. Diba? Katong testimony ka ganina ni Naknak, no? Pila ka years nga naimong gidaog-daog sa kaaway, pila ka years nga iyang kinabuhi, gubot kaayo. But after she receives the Lord Jesus Christ as His Lord and personal Savior, nahimong nanay priority ang iyang life. Nahimong na-align ang iyang priority sa iyang kinabuhi. Nahimong sa una in order ang iyang priorities
but karon nakaset jud ang iyang priorities nga above all things mas mauna jud nako ang Lord sa akong kinabuhi. Amen. Agree ba mo ana mga igsoon? Because in order to succeed in life, we need to align our priorities according to the will of God, according to the word of God. Kaya kung dili nimo na makita sa imong kaugalingon karon, every time sa atong kinabuhi natay mga desisyon nga mga buhaton without approval by the Lord, dili jud ta mahimong successful in life. At the end of the day, siguro permiro, maayo pa kaayo, okay pa kaayo, pero at the end of the day, mag-struggle ka, it's because dili sa will ni Lord. Walay approval ni Lord. Kinahanglan in every decision nga itong pagkabuhaton na ay approval kay Lord. Tama ba? What I mean is, every decision nga itong pagkabuhaton, kinahanglan, appeal ang Lord sa imuhang mga plano. Appeal ang Lord sa imong mga pagkabuhaton. Amen? Muna, ningon ang book sa Bible, ingon siya, in the same way, you receive Jesus as your Lord and Messiah by faith, continue your journey of faith, progressing further into your union with Him. Lay akong version, the Passion Translation. Buti pasabot, the time nga imuhang gidawat si Lord as your personal Lord and Savior sa imuhang life, kinahanglan mo padayon ka sa imong relationship diya sa iya. Dili pwede nga dasig kay ka after encounter, after 6 months, 1 year, nawala na ang imuhang fire diya sa Ginoo. There's something wrong about your priorities in life. Maybe your priorities is your studies. Maybe your priorities is your family. Maybe your priorities is your career. Or maybe your priorities in life is your business, imong trabaho. I want promotion. Gusto kong inani. Gusto kong 6-digit salary. Gusto kong nga inani may tabos kong kinabuhi sa kong family. I want to build a 3-story nga balay. Siguro muna yung priority, it will motivate you para ma-reach ni mo na ang imuhang goal sa imuhang life. Pero if dili gani na will ni Lord, if dili gani na approved by the Lord, the creator of all, the Alpha and the Omega, the beginning and the end, the creator of our life, dili ug dili dya po nato mahimutang successful. I-struggle kayo para sa ato ang ma-reach nato ang atong goal. Tama ba? Kasi nga, wala siya na-align sa will ni Lord. Muna nga ningon siya diri, continue your journey of faith, progressing further into your union with Him. Buti pasabot, kung naakay desisyon nga pagabuhaton, kung naakay plano sa imong kinabuhi, kung naakay pagabuhaton sa imong kinabuhi, kinahanglan appeal ang Lord. Dili pwede ikaw ra. Kaya ra ni sa budget, go na kuhain ani. No! You need approval sa atong buhi nga Dios. Amen? Ignay mong tapat, kinahanglan og approval. In every decision, no? Kung gusto ka magminyo, kinahanglan dya po nag-approval. No? Kung gusto na ka nga magminyo, kinahanglan na sa approval. Kung gusto ka nga mahimong, kung gusto ka nga nakay i-put up nga business, kung gusto ka nga nakay trabaho, then gusto ka mo balhin another company, kinahanglan dya po approval na ni Lord. It's because there are opportunities that we thought it's an opportunities for us, but it's also a opportunities killer for us. Muna nga, magbinantayon ta sa mga open doors atong kinabuhi because maybe it's a trap for us. It's a trap for us na mahimong before dasig kita sa Ginoo, then the moment nga naabot ka diha, wala na kay kadasig sa Ginoo. Imbis nagkalayo kayo ka sa Ginoo, nagkalayo na hinuon ka sa Ginoo. Because of those opportunities. We need to get ready and we need to be magmahimutang magmaalamon in every decision nga atong pagabuhaton. Amen? Na ako'y 3 points nga i-share sa inyo tonight. And please remember this and don't forget these priorities nga among all those priorities nga ako ang gipanghuna-huna. Akong gi-sum up into 3 points. This is mo ni atong hisgutan karong gabi una. This is the number 1 opportunity nga kinahanglan natong ikinabuhi, ibutang sa atong kasing-kasing ug atong una-una. Number 1, God must come first. Dapat mauna ang Lord. Ignay mong tapad, dapat mauna ang Lord. Ang Bible nag-set siya og priorities nga mo-lead nato into eternal life. Agree ba ka ana? Ang Biblia, naghisgot siya, nagtudlo siya kanato, nag-lead siya nato going to eternal life. Ang Bible,
This is our manual nga mahimutang i-lead ta niya into our eternal life. Ang kalibutan, nag-lead na to into destruction. Muna niyo ng Bible, do not pattern, do not conform to the pattern of this world. Ingon ang pulong sa Ginoo, ingon siya, ayaw ka mo suon, ayaw ninyo sunaon sa gibuhat sa kalibutan. Ingon siya, but be transformed by renewing of your mind. Ingon siya, kung siya nga tinguha nga mausab ka, pinaagi sa imong una-una, pinaagi sa Espiritu sa Dios aron masabtan nimo unsay maayo or unsay dili nga makapahimuot sa atong buhi nga Dios. Amen. Kinanglan masabtan nato nga ang Dios gusto siya nga mauna siya sa imong kinabuhi. Amen. No, gusto ang Lord nga ang pulong sa ato ang buhi nga Dios magtudlo ka nato that this is vital to put our priorities in the right order. I know natay mga priorities in life. All of us natay mga gipang set nga mga priorities. But God wants us to learn tonight, and God wants us nga may mong mausab ta karong gabi una para ma-align ang atong mga priorities in life. He wants us because He wants us to change our priorities, to order our priorities because God loves us so much. Amen? Dili gusto ang Lord nga at the end of the day malaglag ang ato ang kalag. Mangkon man nimo ang tibok kalibutan. Ikaw man ang pinakadato sa tibok kalibutan, apan ang imong kalag nalaglag. Ikaw na ang pinaka bright sa tibuok kalibutan. Ikaw na ang pinakadaghan kayutaan sa kalibutan. Apan unsaon man na nimo kung ang imong kalag nalaglag. Amen. We need kinahanglan mahimutang magmaalamon mga igsoon. Ignay mong tapat igna nga align nato atong priorities karon maguna. Sige istoryahay siya. Kinahanglan i-align, i-order nato ang imong priorities. Dili pwede katag. Amen. No, kinanglan masabtan nato na mga igsoon. It's because the time na ma-order ang atong priorities, it will carefully cultivate each one with zeal and enthusiasm kauban ng atong buhi nga Dios. Amen? No? When God gave the 10 Commandments, remember? Sa diyang ang Lord gihatag niya ang 10 Commandments at Mount Sinai. No? He thundered these words. Kung inyo ang ma-remember ni kining words sa Exodus chapter 20 verse 2 and 3 ingon siya, I am the Lord your God who brought you out of the land of Egypt, out of the house of bondage. You shall have no other gods before me. Ingon ang pulong sa Ginoo. No? God does not want us to place anything before Him. Gusto ang Lord number 1 siya sa imuha. Gusto ang Lord siya ang mauna sa imong kinabuhi. Inigmatan nimo sa buntag, gusto ang Lord nga siya ang una ni imong teksan og tawagan, og siya ang imong una nga imuhang i-like, imuhang una nga i-follow og i-share. Dili imuhang Facebook. Dili ang imuhang notification sa imuhang Facebook nga hala. Nag-trending na nga ako ang i-post. Hala, nag-trending na ang video nga ako ang vlog. Gusto ang Lord nga siya ang mauna. Gusto ang Lord nga siya ang mauna. Every morning you wake up. Gusto siya nga siya ang imong unahon. Gusto ang Lord nga before you take your breakfast or coffee, gusto ang Lord nga siya una ang imuhang daygon og awitan og halaran sa imong kinabuhi. Because every day is a new day nga gihatag sa Ginoo sa atoa. And every day is a new chance for us nga mausab ang atong kinabuhi. Can we give a round of applause sa atong buhi nga Dios ana? Amen? Naayusugilanon sa Bible nga na-appreciate kay nako ang story ba? Na-appreciate kay nako when it comes about priorities. Unang nako'y artista nga naadri sa atubangan. Kuyog nako. Have you heard the story about Mary and Martha? Kadungog na tanan, di ba? So as you can see, busy kasi sila gluto, di ba? Nagluto na sila. Naalang nako'y props diri sa screen, no? I don't know if i-flash na nato. Nasa sila sa kusina. Kusina na sila ha, mga igsoon. Para mas ma-imagine pa dyan nato nga kusina na, atong i-flash diri ang picture nga kusina. Ayan, nindot kay lang kitchen sa unang panahon, di ba? Alright. So busy kay na sila gluto. Nga namang busy ni sila gluto, it's because naa sila'y bisita nga gipaabot. Very important person that time. Nagluto siguro na sila og
cake. Okay, nagdala man siya og si tawagan ni spatula o cake. Akong basahon sa Bible in the book of Luke chapter 10 verse 38 and 42. This is Mary and Martha. For your information, very loyal friend kaayo ni silang duha ni Jesus. Nakuha na to? Loyal friend kay ni silang duha ni Jesus. That's why pag ingon ni Jesus nga mo anak ko sa inyong balay, kay gusto lang ko makigbanding sa inyo ha. Unsa ilang gibuhat? Si Martha kaning naghawid og spatula, mo ni siya ang ilahang maayo muluto. Igsuon man ni silang duha. Siya mo'y nag-organize nga magluto ta sa paborito nga pagkaon ni Jesus. Nga kanang dapat inigani niya mapapawaw siya sa ato ang pagkaon. So nagluto sila. When Christ visited them, they wanted to serve him in the way each considered was most important. So this is a story about priority. A certain woman named Martha, kanang naka-brown, si Martha na siya, no? Welcome him into her house. And she had a sister called Mary. Kanang nakapula, si Mary na siya. Who a sister of Martha. Og si Jesus ning abot na. Daratong Jesus. Ayan. Tungod kay Jesus is very loyal friend kaayo ni niyang duha. Si Mary, iyang gibiyaag kalit si Martha sa kusina. Og didto sa sala, muna ilang sala, man to ilang sala. Atong screen, nindot kita silang sala. Ayan. So, samtang si Martha nabisig luto kay naalagi si Jesus. No? Dili mahuman ang giluto ni Martha. Tungod kay gibiyaan siya sa iyang igsuon nga si Mary. Og mo niyang nahitabo. Samtang ning abot si Jesus, ang gibuhat ni Mary minglingkod hinuon sa tiilan ni Jesus og nakigchika ni Jesus. Lord, kumusta naman ka? No? Dugay na kay kuwala ka kabisita diri sa among balay. No? Unsa naman nahitabo nimo? Kumusta naman ka? And Jesus starting to share his testimony. Nagsugod og wali si Jesus. Nagsugod og hisgot sa pulong sa Ginoo si Jesus. Naghisgot si Jesus about the second coming. Naghisgot si Jesus about sa tanang mga gipangbuhat niya nga nahimong successful ang lakaw ni Jesus. Naghisgot si Jesus about sa mga gipang-ayo niya nga mga nagbalatian. So tanan iyang gi-share kay Mary. Apan si Martha sa kusina, perting tulo na kay sa singot, tungod kay dili mahuman ang iyang giluto, tungod kay gibiyaan siya sa iyang igsuon nga si Mary. Suko kayo siya og muni ang gibuhat ni Martha. Listen to this. Okay, but Martha was distracted with much serving, and she approached him and said, og si Martha ming dool ni Jesus, taas ang kilay niyon siya. Lord, do you not care that my sister has left me in the kitchen? Iya kong gibiyaan nga ako ra isa, daghan kay ko gi-prepare pulo kami nyo ako ang giluto, unya ako ra isa. Unya siya naaraday diri nagchika nimo, nagtabi-tabi nimo, ako perting bisiha. Asa na may hustisya ni Lord? Kabalo mo sa itubag ni Jesus. Listen to this. And Jesus answered and said to her, "Oh Martha, Martha, you are worried and troubled about many things. But one thing is needed, and Mary has chosen the good part, which will not be taken away from her." Og dito nausap si Martha. Ato silang Tagalog palakpak mga igsoon. Listen. Salamat kayo, Talents Bill, si B-Boy, si Erlia, and Margie. Serving others is highly commended in the Bible. Tinuod na. God wants us to serve others. God wants us to join in the ministry. Gusto kayang Lord nga mangilabot ta sa buluhaton sa church. Listen, gusto kayo nga muna'y mahitabo sa atong kinabuhi after we receive the Lord Jesus Christ as our Lord and Savior. And it is certainly not wrong to serve. But in this instance, priorities ang issue. Sa atong nga sitwasyon, priority na ang issue. The presence of God is there. Naana si Jesus. I need to spend time with my Lord. I need to spend time sa nagbuhat sa kong kinabuhi.
I need to spend time sa nag-ayos sa akong balatian. I need to spend time sa nag-provide sa akong tuition fee. I need to spend time sa nag-provide sa tanang bayronon sa panimalay. I need to spend time sa creator o provider sa akong life. Amen? Dili man kaso nga mag-serve ka, manakay buhaton. But ang issue sa atong diskutan kaganina is about priorities. Basta about gani kang Lord, biyaan na to ang tanan, i-cancel na to ang tanan, tungod para lang kay Lord. Amen? Gusto ang Lord na after we receive Him as our Lord and personal Savior, dapat number 1 si Lord sa tanan natong priorities. Kung sa una, studies ang imong number 1, dapat imong in-number 1 si Lord and everything will follows. Amen? That's the story about Mary and Martha. That's the point that God wants us to change. That's the point nga mahimo natong makatunan sa atong kinabuhi. Nga God really loves to spend quality time diya sa iyaha. God really wants us to stop sa ato ang kabisi sa kalimutan and start to spend quality time diya sa iyaha. Amen? Amen ba mga igsoon? Muna nga kung nagkaguba ang atong kinabuhi, the more nga nag-struggle ang atong kinabuhi, kinahanglan na ka nga mukamata. Kinahanglan na ka nga adunay wake up call sa imong kinabuhi. Basin wala na align ang atong priorities. Basin sa napulo nimong priorities, ika number 11 na lang si Lord. Kung baga, for emergency use only na lang si Lord. Kabantay mo ana, no? Kabantay mo anang moadto mo sa hotel or sa mga asa nga mga public o private nga mga companies. Naay nakabutang dito for emergency exit only. Emergency exit only. Kanang emergency exit only, gamiton lang na inig magsunog or inig ka nang maglinog. Dito tanan mga hagi, emergency exit. Basin ang ato ang personal nga relasyon sa Ginoo for emergency use only na lang. Nga kanang naginahanglan na kay kagpangbayad sa eskwelahan mo pay pagduol nato kang Lord. O nga kanang nagbalatian na ta mo na lay pagduol nato kang Lord. Nga kanang nagkalisod-lisod na taaya pa lang tamuduol kang Lord. But katong healthy pa kayo ta, dagan pa kay tagkwarta, ato nang set aside pa si Lord. Matutag eskwelahan, okay pa kayo atong life, gibili nato si Lord sa balay. Igsoon, kinahanglan masabta nato, gusto ang Lord nga ma-align ang atong priorities. Ignay mong tapad, i-align nato atong priorities. Amen? No? Kinahanglan masabta nato nga ang Lord gusto niya nga ang atong kinabuhi according to the will of God, according sa plano sa atong buhi nga Dios. Muna nga, how do we demonstrate that we truly love God and want to put His teaching first? Muna ang giingon niya sa 1 John 5:3. For this is the love of God, that we keep His commandment, and His commandments are not burdensome. No, the evidence that we love God is our striving to keep His commandments sa ato ang kinabuhi. To keep the word of God sa ato ang kinabuhi. He who says, I know Him, and does not keep His commandment is a liar, and the truth is not in him. But whoever keep His words, truly the love of God is perfect in him. 1 John chapter 2, 4 and 5. Kinahanglan masabta nato nga kinahanglan ang Lord mauna sa atong kinabuhi. Whatever happens sa atong life, kinahanglan priority nato ang Dios. Priority nato ang pulong sa Dios. Priority nato nga mo spend quality time ta diha sa ato ang buhi nga Dios. Amen ba mga igsoon? We need to be honest sa atong tagsa-tagsa nga kaugalingon nga sa diha di ay mukabatunta ma-order ang ato ang relationship sa Ginoo, ma-order ang ato ang priorities diha sa atong buhi nga Dios. Everything will follow. Sunod-sunod na ang panghitabo na dayon sa ato ang kinabuhi. Amen? Are we putting our personal relationship with God first? Ato bang gibutang nga number 1 una si Lord sa atong kinabuhi? Or are we allowing other aspects of our lives to come before the worship of the true God? Kinahanglan mausab ta ana mga igsoon. Kinahanglan matudluan ta ana matag-usa ka nato. Amen? That's point number 1. Kinahanglan unsa to? God must come first. Unya na ang imuhang kung nag-eskwela ka 7 a.m. imong klase, you need to manage your time. You need to sleep early para maka-wake up ka early. Amen?
Kinanglan, it's all about managing your time. No? Time management. Kinanglan masabta nato. Kung bago pa kay ka nga nahimong kanang nakaila dia sa atong buhi nga Dios, start to apply these things sa imong life. Mubiya na ningon ang Bible, 2 Corinthians 5:17. If anyone who belongs to Christ, he is a new creation. The old is gone and the new has come. Kinanglan masabta nato nga atong kinabuhi kaniadto, mga old to siya. Atong karaan nga kinaiya, kinanglan matangtang na, kinanglan mausab na, kinanglan mawala na siya sa ato because bag-o naman tang binuhat ni Kristo. Dapat kaning mga bag-o nga mga corrections nga maabot sa atong kinabuhi, atong dawaton. Dili ta mahimong self-righteous. Dili ta mahimong ma-pride. Kinanglan mudawat ta. Amen ba? It's because God wants us nga mahimong may sama diha kaniya. That's the mo na'y pinakauna nga gibuhat niya ang tao. He created us according to His image and likeness. Amen? Binuhat ta, pinaagi sa panagway sa Dios. Muna nga, the moment nga nakasala ang tao, nausab ang imahe sa tao tungod sa sala. But the moment nga naimong nakabalik ta diya sa atong buhi nga Dios, new things are coming to us. Amen? Muna nga gusto ang Lord nga ma-align ang atong priorities. Point number 2, develop godly, righteous character. We need to develop godly and righteous character. 1 John chapter 3 verse 7. Delightfully love children, don't let anyone divert you from this truth. The person who keeps doing what is right proves that he is righteous before God, even as the Messiah is righteous. Amen. Kinahanglan masabtan nato mga igsoon nga the moment nga nag-start ta sa atong journey diha kang Christ, ang Lord gusto niya nga mausap ang ato ang mga kinaiya. This is just a sa dihang kabaluta og na-align ang atong priority order according to the plan of God. Kay kung align ang imong priority, everything will follows. God will gonna change us, mold us, transform us, and give us the wisdom that every decision nga atong pag-abuhaton, kinahanglan kabalo ang Lord. Kinahanglan ay approval kay Lord. If you want something sa imong life, kinahanglan approve by the Lord. Dili lang approve sa imong wife. Or dili lang approve sa imong kaugalingong packet. Kinahanglan approve kay Lord. Amen? Galatians 5:22-23, listen to this. I really love this translation sa Passion Translation. But the fruit produced by the Holy Spirit within you is divine love in all varied expressions. Joy that overflows, peace that subdues, patience that endures, kindness in action, a life full of virtue, faith that prevails, gentleness of heart, and strength of spirit. Never set the law above these qualities, for they are meant to be limitless. Amen? If naka-align gani imong priorities, number 1 si Lord permi sa imong kinabuhi. This fruit of the Holy Spirit gusto itudlo sa Lord sa atong kinabuhi. Gusto iusab sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. Kay ang tao dili man siya mapailubon. Ang tao naay kapaitan sa sulod. No? The moment nga wala tay Ginoo at dili ta makapaabot. No? Wala tay self-control sa atong kinabuhi. But the moment nga nakailata sa ato ang buhi nga Dios, gusto ang Lord nga kanang fruit of the Holy Spirit mo-reveal sa ato kanang fruit of the Spirit, fruit of the Holy Spirit, maimong mo-produce na siya sa ato Amen? Ningon pa gani ang Bible nga, people will know that you are my disciples if you will love one another. Amen? Walay kasakitan, kundi puno sa gugma. Maunay pulong sa Dios, maunay gusto nga mahitabo sa Dios sa atong kinabuhi. That's why gusto ang Lord na kinahanglan number 1 siya sa atong kinabuhi. Kaya kung imong i-allow na sa imong life, everything will follow. Your life will you will live a life that full of joy. Pero opposite gani ana, puno sa kapaitan ang imong kinabuhi. Maski pang nagsigi kag balik-balik sa simbahan. Pero wala nimo siya gi-order sa imong life, wala nimo gi-number 1 ang Lord. No? Puro kapaitan, puro ka pakyasan, failure per me. Why? It's because wala man nimo na number 1 ang Lord. Again, if you want na may mukang successful sa imong life,
Obedience is the key. Di ba? Obey lang ka sa Ginoo. Sunod lang ka sa Ginoo. It's because this is the key that God wants us nga may mumukatoon sa atong kinabuhi. Muna gusto ang Lord nga may mong masabtan nato nga sa diha number 1 nato siya sa atong kinabuhi. Diha mahitabo ang process. Diha mahitabo nga God will touch your heart. God will gonna comfort you sa mga kasakitan nga imong gisinati. God will gonna heal you. God will gonna provide everything nga imong gikinahanglan. And God will gonna declare, will prophesy sa imong life nga muni gusto mahitabo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Remember Jeremiah 29:11? He alone have the plans for us. He will reveal that sa imuha. Pero pag dili ganin mo mauna ang Lord, tapos kabalo ka sa Jeremiah 29:11, imposible kay para sa imo nga magkinabuhi ka sa prosperous life. Amen? It's because wala man daya nauna si Lord. Ang imong foundation dili wala jud nakapangugat sa ilalom. Mura kag Christmas tree nga kada December nindot kay katanawon. Pero sa diha ganing matumba na dili ka makaimong makapamunga, dili ka makaimong makabarog sa tanang pagsulay. It's because pang-display lang ka. Amen? Lahi jud tong tinuod nga tree, kakahoy, tungod kay makapangugat sa ilalom ug makapamunga ka. Sa diha ding unahon nato ang Lord above all things, everything will follows. Ngano ako maning gibalik-balik og istorya sa inyo ha? Because God wants us nga may mong masabtan nato. Pag maunan lang day Lord ang Lord sa akong kinabuhi, makapasar ko sa board exam. Pag mauna lang day ang Lord sa akong kinabuhi, ma-promote man di ay ko. Pag mauna lang day ang Lord sa ako ang kinabuhi, makabayad man day ko fully paid sa akong tuition fee. Pag mauna lang day ang Lord sa akong kinabuhi, tangtang di tanan ning mga balatian nga akong gibati. Amen? Actually, we don't need all those priorities. Number 1 lang, si Lord lang mauna. Kahit siya lang, number 1, that's our priorities in life. Ingon siya sa Bible, and all these things will be added unto you. Amen? Siya lang ang mauna. It will follows everything. Amen? Muna gusto ang Lord nga mo may mong makasabot na ba? Gusto ang Lord bitaw nga may mong maabli ang atong matag kasing-kasing nga I really need. No, nakinahanglan ko ani nga may mong makatuon ko nga mauna na ako ang Lord. Every day sa ako ang life. Before ko mubangon, before ko mugawa sa akong kwarto, kinahanglan mauna na ako ang Lord. Before ko matulog, dili na ako kalimtan nga magpasalamat sa Lord. Amen ba mga igsoon? Kinahanglan masabtan nato na nga ang Lord adunay giandam sa matag usa ka nato. Our will or God's will. Oh, kinahanglan masabtan nato na. That's point number 2. Develop godly and righteous character diya sa atong buhi nga Dios. Number 3 and the last. Seek first the kingdom of God. Kurang similar lamang sila sa number 1. No, God must come first. Number 3, seek first the kingdom of God. According to the word of God on Matthew 6:33. Di jud ko kalimot ani nga verse. No? Basahon ako ni sa translation nga version sa Passion Translation. So above all, constantly chase after the realm of God's kingdom and the righteousness that proceeds from Him. Then all these less important things will be given to you abundantly. Kani di ay nga to ang pamahaw paniudto panihapon, bayro nun sa kada bulan, bayad sa eskwelahan, balon sa mga anak ninyo nato. No, kani di ay mga sakyanan, balay, sinina. Ingon ang Bible sa Passion Translation, these are the less, no, pinakaubos nga mga butang. Ingon ang Lord, sa diha ding imuhang gukoron ang gingharian sa Dios, ang pagkamatarong sa Dios. If you will chase these things, no, kani nga relationship nimo kang Christ, then all these less important things will be given to you. Wala pa diya natapos ang word, ningon pa siya, abundantly. Abundantly means overflowing. Dili ka mahupsan. In other version, ningon siya nga, seek you first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. If unahon lang nimo ang Lord. Nganong maglisod-lisod pa man tayo igsoon? Nganong pa mga kanang maglisod-lisod pa ta sa atong kinabuhi nga maura man di ay ni ang gustong mahitabo sa atong buhi nga Dios. Gusto ka og kanang nindot nga kinabuhi? Matthew 6:33 nagingunang pulong sa Dios, unaha lagi ko. Kung imong basahon kani nga Bible pabaliktad. Kung imo din siyang basahon pabaliktad, ingon siya, if you want all these things that will be added unto you,
Ingon ang Lord, unaha sa ako, seek you first. Ingon ang Lord, seek me first. Seek my kingdom, seek my righteousness. And I can guarantee to you, 110% overflowing all these things ako ning ihatag nimo. Promise man ni Lord. Muna nga usahay ato pa yung lisod-lisuron atong kaugalingon. Lisod-lisuron pa jud nato atong kahimtang sa atong kinabuhi. Muna usahay status nato sa Facebook complicated. Kay napuno sa complicate kayo ang imong life. Complicated kayo ang imong pag-eskwela. Complicated kayo ang imong pagpanarbaho. Complicated kayo ang imong relationship. Why? It's because wala na align ang imong priorities. Tama ba? Kinanglan masabta na ito mga igsoon. Nga if you want a life nga kauban ang Diyos, seek Him first. Unahon na to ang Lord. Unahon na to papangita ang gugma, ang pagkamatarong, ang gingharian sa atong buhay nga Diyos. Amen? Ignay mong tapad. Unahon lagi nato si Lord. Amen ba mga igsoon? Muna nga diha na din ta musulod. If our will or God's will. No? When it comes to important decision, whose will usually takes priority in our lives? Ato abang kaugalingong pagbulutan o kang Lord na ba? No? Gusto ang Lord bitaw nga makig-partner jud siya sa ato Every day sa ato ang life makigkuyog siya sa ato Every minute, every second sa ato ang life. Gusto ang Lord nga makigkauban siya sa matag usa ka nawo. Amen ba mga igsoon? Muna nga dapat every decision nga atong pagabuhaton may approval kay Lord. Amen. Gusto nako ni insert kani nga testimony sa ako ang life. 2015, when it comes about kanabitong pagbulutan sa atong buhi nga Dios. Saan man pagkahibalo pag will ni Lord? Saan man pagkahibalo pag mauna ni ang plano sa Ginoo? 2015, at the time na nahimong nag-start ko sa church, I think it was 2016 naka-encounter ko. Started to join the ministry. I started to do win souls and making disciples. In fact, nag-post encounter pa lang ko na nako'y team of 12 nga gibuo. Nakita na ko ba nga, nasabtan na ko, nakatch na ko ang pananawon sa atong buhay nga Dios. Nasabtan na ko nga gusto day ang Dios nga gamiton ko niya para ma-share po na ko sa uban ang katong mga kinabuhi nga guba. Gusto ko nga magpagamit sa Ginoo. So I decided nga mag-win souls and make disciples. Gusto kay ko nga mukaton. I started to read nga kanabitong mga leadership nga mga books, how to open a cell. Inana, you know what, the time nga nag-start ko, nakoy ginatanaw-tanaw po sa church ba nga. I started nga nag-start ko nga na-admire ko sa iyaha. Started bitaw nga kanang gwapa lagi ni siya. Inana ba? So wala po kaila kung kinsa na siya. Ning dagan ang mga panahon, 2015, I started nga ning connect ko diya sa iyaha. No? Started ko nga ning connect ko sa iyaha, pero ang connection nga nabuo na ko sa iyaha, nababagan man kay gi-block ko niya sa Facebook, tapos gi-block po niya akong phone number. So dili jud ko ka-contact sa iyaha, pero I started to pray. Nagpray lang jud ko, ampo ko sa Ginoo. Mag-fasting ko, pag naay mga encounter, mag-fasting man miya na, i-appeal po na kog ampo. Naay 24/7 nga mga panghitabo nga prayer, i-appeal po na kog ampo. Secretly akong giampo sa Ginoo. No? So 2015, connect na ko sa iyaha. No, na ako'y mga negative kayo nga mga impact nga akong mga dawatan. Usahay mo bati og kana bitong tusok-tusokon imong dughan og dagaw minana. Pero gusto ko nga mukat-on ko ani nga sitwasyon nga akong gusto nga pagkasudlan. You know what? October 1, 2016 mga igsoon, officially nag-court ko sa iyaha. And then, October 1, kining larga naman dayon ko pagka October 2 for training. And after that one, I think it was almost a month ko nga wala. Kapre lang Japon ko. October 1, tapos pagka June 2, officially gisugot ko niya. June 2. Then pagka October 28, 2017, nag-propose ko sa iyaha dito sa Manila. Nag-propose ko sa iyaha. Pila ka bulan ko niya gisugot, 8 months ko niya gisugot officially. Girlfriend na ako siya. Then October 28 nag-propose ko sa iya. November 16 last year, 2018 is our wedding. Wala ko na nanggit niya. No? Ngano ako ning gi-share sa inyo because before this nahitabo, akong giampo kang Lord, it's will ba nimo nga kanang mugo ko ani? And in God kanang nakigistorya ko sa Ginoo ba, and God revealed to me everything. Ana kay savings. Ana ba kay kwarta? It's because relationship, sa diyang musulod ka o relationship, pili lang nga magsulod ka diha tungod kay mag-uyab-uyab lang ka.
or para lang kanang naa ka in a relationship, mag-change na din ka og status in a relationship. No. Kinahanglan kabalo ang Lord, kinahanglan approved by the Lord. And it was smooth. Nakita na ako nga sa ako ang gipang-agian, nakita na ako nga will jud ni Lord kay gikasal naman mi. No? And now we're excited nga magka-baby. 'Di ba? Nakita na ako mga igsoon nga sa diha ding musika diha sa Dios. Everything will follows. Because I do believe mo ni tanan ang atong gipangandoy sa atong kinabuhi. Tama ba? No? Muna nga kinahanglan masabtan nato nga in every relationship di ay kinahanglan approve sa Ginoo. Approved by the spiritual leader and approved by the parents. Tama ba? Giagian man ako na tanan. Muna nga para sa mga singles nga nakakaroon diri, diba? Mga single ladies, gentlemen, mag-ingay daw. Ayan. Diba? Kinahanglan, no? Makapaabot ta sa saktong panahon. And ladies, no? Don't give your yes to the guy pag hindi para kung hindi pa kahandang mag-asawa. Ayara kapag yes nga gusto na jud ko mag-menu, I think he's the one na siya na ba si Mr. Right? Ikaw na ba si Mr. Right? Ayaw sa pag-yes tayon, no? Ibito kay kanang sabi ingon pa sila nga humuk do kay ilong. Diba? I'm not saying that inana, pero kinahanglan approved by the Lord. O kinahanglan kabalo ang imong spiritual leader. Di nagkuan biya si kuan na ko. Bro, kanang nagplano biya ko ni kuan. Because we are family here. Gusto ang Lord nga sa imong priorities, kabalo siya ba? Gusto ang Lord nga kanang ma-align ang imong priorities in life. Amen. Muna nga para sa mga single nga mga gentleman nga naa diri, huwag paasa guys. Huwag pa fall. Let's kanang mo distansya tagamay kay basin ma-fall sila nimo. Di ba? Kinahanglan dili kayo close something inana pero we're friends. Di ba? Inana, no kung naa kay akong gitagalog pagod ako ni diri kay gikan magudig sa Buanga ingon siya. Kung may liligawan ka, guys, make sure nga handa ka ng mag-asawa. Because diya padulong. Don't make it too long sa imong relationship. No? Ingon siya, akong gibutang diri, ingon siya, make sure nga handa ka ng mag-asawa. Meaning, na kay 300,000 sa imong savings. Di ba? Kay dili lang man taman sa kasal. Bongga kay inyong kasal, pero pagkaugma, wa mo'y gikaon. Di ba? Lisod kaayo mga igsoon. Amen? No? Na kay 300,000 para sa imong savings. Ready na ka to leave your parents and start to build your own family. Ready na ka spiritually. At most important thing is, complete na imong goal. Amen? Muna nga sa mga estudyante nga naminaw karon, Tagalog Japon, tigilan nyo ang mga kalokohan nyo pag-iisip kailan ka magka-jowa. Kasi hindi will ni Lord yan. Ang will ni Lord, makatapos ka sa pag-eskwela, makatrabaho ka, help your parents, i-renovate sa atong mga balay. Amen? Gusto ang Lord nga i-align niya atong mga priorities. Amen? Muna nga kinanglan masabtan nato. If you seek the kingdom of God and His righteousness, everything will follows. Si Mr. Right will knock unto your heart. It's because kabalo ang Lord, ready na ka. Kabalo ang Lord nga ready na ka sa imuhang yes. Amen? No, gusto ang Lord nga dili ka struggle at the end of the day. Dili siya gusto mag-struggle ka. Mo ba yan na iyang Jeremiah 29:11? Dili siya gusto nga ma-harm ka. Gusto niya happy lang ang imuhang life. Amen? Alang sa pagtapos. No? These are all the benefits nga kinanglan masabtan nato sa diyang naka-align atong priorities. Make it your goal to have a deep and intimate relationship with God. Let Him into every area of your life. Dapat kauban ang Lord. If you constantly look to other people for answers and validation, listen, pray about this and ask the Lord to help you stop doing that and instead look into Him. Amen? 1 Thessalonians 2:4. But we have been approved by God to be those who preach the gospel. So our motivation to preach is not pleasing people, but pleasing God, who thoroughly examines our heart. As we live to please God, He promises to bless our lives and make us prosper. That's the word of God. When we decide to serve God,
When we decide to serve God with all our hearts and make Him first in our life, your soul will prosper and your joy and peace will increase. Remember to lean on Him more than anything else and tell Him, God, I want to do this, but I can't do it without you, Lord. Lord, gusto na ko ni buhaton pero dili na ko ni kaya nga mahitabo sa kong kinabuhi. He doesn't expect you to live for Him in your own strength or ability, but He understands when you make mistakes. Listen to this. So if you mess up, napakyas man nato ang Lord, don't be discouraged and let it hold you back. Bangon lang ta mga igsoon. If you fall 7 times, on the 8 times, bangon igsoon. Na-fall na gani ka 7 times, gakamang rajapon ka. Bangon. No? Life must go on, igsoon. Confess it and keep going. God will give you the grace to do what you need to do. One day at your time, you and God together can do anything. Amen? Muna nga, the more nga malapit tayo kay Lord, the more we become like Him. The more nga nagkaduol ta sa Ginoo, the more nga nagkahisama ta sa panagway sa atong buhi nga Dios. The more we spend more quality time from Him, the more nga ang Lord i-change niya ang ato ang character sa sulod. Amen? Can we give a round of applause to the Lord, ana? Amen? Muna nga, kung namoy kaila sa gawas, wala pa mausap ang kinaiya, kinahanglan idot-dot pa siya sa Ginoo. That's the only solution. Kung naakay kaila sa gawas nga, dili pa mao ang iyang kinaiya, kinahanglan pa siya ipaduol sa Ginoo. Amen? Because the fruit of the Holy Spirit, nadunggan ninyo kaganina, muna'y gusto may tabo sa atong buhing na Diyos. Amen ba, mga igsoon? Amen? No? So, akong gihanyo sanan sa pagpanindot. Salamat sa pulong sa Ginoo ato nadunggan tonight. The Lordship of Jesus Christ. Kinsa dinhi gidawat na nimo si Jesus as your Lord and Savior. Taas kamot. Alright. Nindot kaayo, it's a very good thing nga imong gidawat si Ginoong Jesus as your Savior. But the next thing to it is mahimo siyang Lord sa imong akong kinabuhi. Mahimo siyang Ginoo, Master, number 1, the top priority. Samtang imong iduko, imuhang ulo, pwede po di mo ipiyong imong mata. Let us check on sa atong kinabuhi. Number 1 pa ba kaha ang Ginoo? Sayon ra kay pag iyon kun ay mangutana, unsay priority nimo sa imong kinabuhi? Siyempre ang imong itubag number 1 ang Ginoo. Ulaw pod kung imong ibutang ang Ginoo number 2. Pero tinuod bagyod kaha sa imuhang mga desisyon, sa imuhang gipangbuhat, sa imuhang atensyon, because paghatag kung subayo nimo unsay priority nimo sa imong kinabuhi, mo ni ang mga butang nga imong gihatagan sa imong most of your attention, most of your finances, most of your sa imong ginahuna. Ang mga butang nga dako kaayo nga nag-occupy sa imong kinabuhi, mo ni ang imuhang top priority. Now, ang paghimog number 1 or Ginoo or Lord, Master, Ruler sa ato ang kinabuhi, nagsumikad na siya sa imuhang pag-surrender diha sa Ginoo. If you want to surrender everything diha sa Ginoo, let's lift up our hands in the presence of God tonight. Kung nasubay nimo nga dili man di ay una ang Ginoo sa akong kinabuhi. When I wake up in the morning, trabaho na din akong ginahuna, problema na din, pagkinahanglan na dayon, pamilya ba kaha, negosyo. Let's surrender diha sa Ginoo. Let's surrender everything. Tanang area sa atong kinabuhi. Ug himuon nato siya once again, the number 1, ang pinakataas nga priority.
In the Lord, as I'm lifting up my hands tonight, I surrender everything diha kanimo. In the Lord, akong gisurrender tanan, Ginoo. Pasaylo ako, Lord, sa mga panahon nga wala ka nahimong nauna. Ngayon pasaylo sa Ginoo tonight, so the presence of God is in this place. The power of God is in this place. In every corner, nining a building, na ang presensya sa Ginoo. Nakakita siya nimo. Siya lamang ang bugtong nakaila kanimo. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. We surrender everything tonight, Lord. We surrender, Ginoo. And make you, Lord God, the number one, pinaka-top nga priority sa among kinabuhi. Mahimo kang Lord, mahimo kang Ginoo, mahimo ikaw ang magbubuot sa tanan sa akong kinabuhi, Ginoo. Magbubuot, gagmay man, dagko man nga desisyon, ikaw ang matuman, Ginoo. Imong pulong, Lord, matuman. Mahimo kong obedient kanimo. Mahimo kong dili lang, Lord God, tigpaminaw sa imong pulong, kung dili tigsunod sa imong pulong, Lord. Yes, Lord. We surrender everything kanimo, Ginoo. Oh, take it away, Lord. Lord, kuhaa, Ginoo, kung doon na may stubbornness, doon na pagka-unsubmissive diha kanimo. Lord, selfishness, Ginoo, tangtanga, Lord, kuhaa right now, Lord. Yes, Jesus. And Lord, we enthrone you sa pinakakasing-kasing sa among kinabuhi. Be seated on the throne of our hearts and be the ruler sa among kinabuhi. Because we know, Lord, na sa dihang number one ka, Ginoo, you will put everything else in order sa mga kinabuhi. We don't have to worry about anything, Ginoo. Tungod kay nagsaad ka that you will provide us, Lord, with everything that we need. Thank you so much, Lord. Thank you so much, Lord. Pasalamati ang Ginoo ning gabi una, Igsoon. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Just worship Him. Just worship Him. Worship the Lord Jesus Christ. Oh, Lord. Oh, we praise your name, Lord God. Salamat, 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 Ginoo. Salamat, Lord. Tudlui mi, Lord. Tudlui mi, Ginoo. Badlo nga mi, Ginoo. Kung maabot-abot ang panahon nga kami lang magbuot-buot sa among kaugalingon. Badlo nga mi, Ginoo. Aron makasubay mi pagbalik sa imong mga paagi, Lord. Salamat, Lord. Salamat sa imong pulong ng gabi una. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you.